Kuya, si Grace, akong girlfriend. Grace, this is my Kuya Rob. Ang iyang fiancé si Mary. Hi, Grace. Hi. Sige na mo. Diretso na mo sa sod, aron nga magkakaon na mo. I hope na mo stick yapon ka sa plan. Yes, naibaw ko. Make sure nga imog yung mapafall ni mo si Eric ni mo. Og when the time comes, buwagi siya. Lagi, Mary. Naibaw ko. Balik na hanggang nga balik-balikon pa ni mo. Good. Gusto lang di kang i-remind nga dako kag utang nako, Grace. Naibaw ko. Pero what about ang kuya ni Eric, Sir Rob? Mahimo ba? Ayaw problemaha ang problema nako. Ang akong gipabuhat ni mo maoy at timana. Nakasabot? Oh, Nagkita ta mo ni Mary nga nag-istorya ganina. Wala ka niya unsa? ha? Wa naman nga na di ay. Aware man ka nga ex na ko siya, di ba? Di ba, gisultihan naman ti ka. Oo. Nga na di ay. Ay, kumpiyansa niya, ha? Naibaw kong doon na siya ilang intensyon sa akong kuya. Naibaw kong gigamit lang niya ang akong kuya aron panimaslan ko. Eric, Ay, bawa man ko ba? Nandigin niya love ang akong kuya. Makita na ko na sa iyang mga aksyon. Maong dili mayo nga mukumpiyansa ka at tumbayhana. Dugay agad mo na abot. Ganina na ako nagpaabot din nakigduhan pag-lunch si Eric nako. Oh, mao ba? Good. Oh, I can see nga marag nagkalawom na gid mo. I can't wait na mag-propose siya ni mo. And then, mag-expect siya maayo, then boom! You're gonna reject his proposal. Mary, dili ba gud sobra ra kayo if paabuton pag ginato singon anak nga point? Sobra? Way sobra, Grace. Dili lalim yung gibuhat nako. Nakigbuwag siya nako before sa adlaw sa among kasal. And mo ingon ka nga sobra pa? Sobra ra gyud? Pero nausab na siya. Pero ang sakit nga yung gihatag nako. Ni pagihapon. Mary, Maong ayaw gyud papabuang buang nako, Grace. Naatay kasabutan. Dili pwede nga mo side kaniya. Mary. Nak, wa na lagi ko makakita nga muanhi si Mary. Gimingaw na ko niya. Kuan na busy lang. Kung dili patungod anang imong ikagaw, nak. Wa na tingali ko ron. Ma, ayaw gud pagsulti, ana. Dako kaayo siya nga tabang nato, nak. Ilabi na yun nako. Siya mo'y nakapahospital nako. Siya mo'y itikpalit sa akong mga tampal para sa akong maintenance. Maayo gid kaayo siya nato, nak. Maugid, ma. Sige na, ma. Pakaway na. Basta ba, ha? Pagpakaayo gid og dali, inay, oh. Naundan-undan na biya kagbalik. Lord, pasaylo ako. Buutan kayo si Eric nako. Pero kining tanan nga akong gipakita niya pagpakaroning nun lang. Dili unta ako gustong pasakitan siya, pero dako kong utang kabubuton sa akong ikagaw si Mary. Pasaylo ako, Lord. Babe, Eric, nga di bang gishoppingan mo ko ni mga sinina, Ruan? Gusto kong palito nimo ang tanan nga gusto nimong mauyonan para daghang kag kapilian karong Sabado. Ha? Unsang di naa sa Sabado? Basta, it's a special day for me. Ha? Special day? Yes, Dili man sa ni mo birthday, ana, diba? dili. So, unsa man di ay?
secret. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa ba naa karon? Ganun na may party. Later may bawar ka. Pero for now, subdan una nato ang dinner kay for sure di panggutom na ang mga bisita, okay? Okay. By the way, you look so good, Grace. Thank you, Mary. Hi! Good evening, everyone. Nga nakatambong dyan din mo ang invitation. Huwag naibaw ko nga daghan ang nibuong kung para unsa ni nga party. Apan sa di pa, gusto na kong tawgon akong girlfriend nga si Grace. Ako? Yes, please. Grace, ubanin ko din sa stage. Dali, babe. Thank you, babe. So, kanina ko siya maila-ila, feel na ko nga wag yung direction ng akong life. O karon nga niya na siya, lahi na yun. Murabag, naanay meaning ang akong kinabuhi ron. Nakaingon ko sa akong self nga di na gid din ako siya buhian pa. Babe, Grace, will you marry me? Babe? Babe, will you marry me? Yes. Yes, Eric. Yes. Thank you, babe. Thank you. Wa ka mo tuman og sabot. Dili na ko, ani. Ngano? Tungod kay mahal na nimo si Eric mao ba? Tingali kalimot kasi mong mga utang nako, Grace. Utang nimo nako ang kinabuhi sa imong inahan. Nahibaw ko, Mary. Pero mahalan ako si Eric. Unsa? Oh, mahalan ako imong ex. Nakasabot ko nga sabot ni nako pag-una pero nagkadugay wala ko magkasabot sa kong gibati para niya. Buutan kayo siya nako, pinanggaki ko niya. Og mahalan ako siya. Bullshit ka! Kaagnaw ni mo, no? Unsay nitabo din eh? Eric, Eric, Unsay buti pasabot ini? igagaw na ko si Grace. O gigamit ng kaniya. Unsa? Eric, paminawaon ako. Please. Sa ato pa. Gisabutan lang day ko ninyo. Ha? Eric, paminawaon ako. Pamahawa mo din eh. Unsa nito mo din eh? Papahawaan ng mga bayana, kuya. Manggamitay na sila mga bayana. Unsa? Ngano ni Aka? Nahibaw kong naglakot ka na ako. Pero unta masabtan ko ni mo ko doon sa gigikanan ako. Dakong sayo pa kong nahimo. Tungod lang sa usa ka higayon nga nasakitan ko. Daghan ko giamong karon. So tingali, naagin ako ang problema. Mary, Girl, sorry. Dili ba kinuta ko ingon ani pa? Mary, nakasabot ko ni mo. Pero the only way nga makamove on ka sa past is acceptance. Nahibaw kong sakit. Ug nahibaw sad kong dili unta akong angay nga musulti ni mo ani karon. Tungod kay nahibaw kong nakatampo ko si mo kasakitan ron. Pero nahibaw ko, makakita pa kag lalaki nga deserve cute ni mo. Gwapa ka, sexy, right? Ug maayo kang tao. Nabiktima lang ka sa sayop nga gugma ka ni Adto. Maong naingon anak ka. Thank you, Grace. I-pray na ako nga ma-okay pa mo ni Eric. Ug magpalayo ko din nga dapat untanugay na akong gibuhat. Mary. Next
Na-explain na ako tanan na, og nahibaw ko nakasako ni mo. Naala ni mo kung pasayloon ko ni mo or dili. Pero gusto kong masayod ka, Eric, nga mahal ti ka. Mahal kayo. Grace, Dako kong sa. Nahibaw ko, ana. Ganoon mo abot ang adlaw nga papasaylo ko ni mo. mahal ko nimo. Mahal kayo. Kung mao, magpakasal ta. Salamat. Salamat kayo. I love you. I love you too, Grace. Kumusta ang biyahe? Napagal ka daw. Karon, minyo namin si Eric og naa ni umaabot nga anak. Og si Mary, ako nahibawan nga na minyo na siya foreigner sa gawas. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Grace nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, padabag tika. Padabata ka, daing punta ka sa Ang mga kaagi gibuhatan duwa sa radyo ni Jelly Hata o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukanti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag